Ya, baligyan ako ya. Unsa na? Kapila pod? Yes ang kuan. Dili makahangyo. 3.25. Okay ra? Okay ra man ka? 3.25. Nakay sudlanan na eh. Ya, baligyan ako ya. Unsa na? Kapila pod? Yes ang kuan. Ang tawag na ta. Dili makahangyo. 3.25. Okay ra? Okay ra man ka? 3.25. Nakay sudlanan na eh. Ya, dili na ka malugi ane. 3.25. Init man kayo. Suroy ka init kayo. 3.25 man ka. Kani 50, 75. 90, pwede ra 90. Ah. Okay ra? Imuhan eh. Suroy ra ko ni. Nya na kay ginansya ani. Wala padaan sula. Pila ra po ihatag nimo? 20. Unya, okay ra 90 na eh. Binta. Oh. Ako lang pakyawon aron di na ka manuroy kay init kayo. Udto day ka manuroy day. Magay kugihan kay ka. Nya 20 ra imo ani. Pero halina na ka day, halina na ka. Dalinan. Kuan naman malit ko. Napoy na malit. Tagadlaw ka manuroy ani. Ako na lang ni pakyawon aron dili na ka manuroy ha. Para makauli na ka sa inyo ha. Nya, unsa man ako pagdalaan aron? Apilo na ko planggana. Ha? Unsa man po nimo ang 20 pod ug tagaan kag 20? Palit og makaon? Taon ba? Kaon-kaon? Sige, kay imo mo kong gipangyo. Imuha na ni. Ha? Okay ra? Okay ra? Oh. Imuha na. Unya kay dili man imuha ka. Kanang 1,000 imuha na na. Kani bayad di dire sa pako. Imuha na ha. Para palit mo makaon. Kana mo ihatag sa tagya halin. Di magkan imuha. Kanang 1,000 ibutag bulsa basig mahulog. Aron makauli na ka kay init kayo. Ha? Salamat. Sige, salamat po sa Ginoo ha. Sige, amping, amping.